ug dihay kusog galino kay ang manulunda sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Siya mingon, wala siya dinhi. Nabanhaw siya sumala sa iyang tingin. Karong buntaga, nagtigong kita aron ipakita pag-usab kining mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo. Dili lamang ingon usa kay tagok sa kasaysayan, kundi ingon buhit nga kamatuoran nga nagbuntog sa gahom sa kamatayon ug naghatag og walay katapusang paglaom sa tanan. Kining dula nag-aghat kanato sa pag-apil ni atong unang buntag sa Pasko sa pagkabanhaw. Diin ang kasugo na himong kalipay o ang kabitnit na bukal sa kahayag sa nabanhaw nga Ginoo. Samtang atong makita ang walay sunod nga lugnanan ug madungog ang pagpahibalo sa mga lugda, hinaot ang atong mga kasing-kasing musalog sa kalita sa mga babae ug maghatag uban sa lig-on nga pagtuo. Nabanhaw si Kristo, nabanhaw siya. Human sa paglansang sa krus, ang lawas ni Jesus gibutang sa usa ka lubnganan. Usa ka dagkong bato ang gipaligid aron isira kini, ug gibutangan kini og mga sundalo aron bantayan. Ayaw ka mo kahanap. Kinsa kaha ang paligid sa bato alang kanato? Atong susihon kung anong napaligid ang maong bato. Tanawa! Naligid na ang bato! Ayaw ka mo kahadlok. Nakita ka mo kang Jesus na gilansang sa krus. Wala na siya rin. Nabanhaw na siya. Sumala sa iyang imo. Nabanaw siya! Sumala kayo sa inyong pulong. Lakaw ka mo dahil kung ipahibalo sa iyang mga tinuna nga siya buhi na. Wala na ang Ginoo sa lubnganan! Ang lubnganan din si Jesus kilubong! Wala na isala! Unsa imo buhat ipasabot? Mangadto kita aron masuta kini. Ani ang pagpalagton? Apan wala na siya. Mahimong tinuod kini. Ginoo nila ang Ginoo! Kung wala akong ibalo, kundi ay siya bimutang! Ngano maghilak ka man? Sir, kung ikaw ang nakuha ka niya, palihog sa gali ako kung nasa siya!
Maria, Magpapala! ayaw kahadlok. Lakaw o ipahibalo sa akong mga igsuon nga ako buhit na. Nakita ko ang Ginoo! Ang kalinaw manaa kaninyo. Ginoo! Ikaw buhay ngayon! Lakaw kamo ug ipahibalo ang maayong balita sa tanang katawhan. Sa ikatulong adlaw, nabanaw ang Ginoong Hesus. Naghatag ng paglaom, kinabuhi ug kaluwasan sa kalibutan. Nabanag ang Ginoo! Mga igsuon ko diha sa banhaw Kristo. Sa dihang mihunong na ang lalo, sa pahibalo sa manulunda, ug ang walay sunod nga lubnganan, nagpabiling ingon nga pamatuod sa balaang kadaugan. Kita nagpabilin sa hilong nga pagdayo, santang ang atong kalag natandog sa gahom sa pagkabanhaw. Ang gisugdan diha sa landog sa krus, mibuto ngadto sa kahayag nga walay katapusan. Nagtuman sa kagalingong pulong ni Jesus. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang motungo kanako mabuhi. Bisan pa siya mamatay. Kining pasundayan, nagdala kanato gikan sa kasubok sa Biyernes Santo. Padulong sa kalaugan sa kanlawon sa Pasko sa pagkabanhaw. Nga nagpahinumdum kanato nga ang kadaugan ni Kristo batok sa sala o kamatayon, dili lang usa kasugilanon, kundili usa ka buhi nga kamatuoran nga nagpagpo sa atong kinabuhi karon. Sa atong kaugalingong mga pagsulay, personal man ang kalisdanan, hagit sa komunidad o kalibog sa kalibutan. Ang nabanhaw nga Kristo nag-aghat kanato sa pagbiya sa kahadlok ngadto sa pagtuo ug sa kasubo ngadto sa kalipay. Dad-a kining kamatuoran, magkinabuhi kita ingon nga katawhan sa pagkabanhaw. Magpaambit sa paglaom, pinaagi sa mga buhat sa gugma, pagpasaylo o pag-alagad. Hinaot nga ang gahom sa pagligid sa bato, makahatag usab kanato ug kusog sa pagbuntog sa mga pagsulay ug kalisdanan sa atong kalibutan. Nabanhaw si Kristo, nabanhaw siya. Alleluia.